Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, di ay gisulti ang atong Ginoo mauni ang iyang pasabot. Basta maghisgot daw ta og butang or problema nga pangkalibutan, ang tao maayo daw mangitag solusyon. Maantigo daw musulbad og problema basta pangkalibutan. Maayo mangitag pasikot-sikot sa kinabuhi. Pero sa pikas bahin po daw, kung maghisgot pud ta og espiritual nga mga butang or problema, ang tao dili daw kaayo maantigo mangitag solusyon or musulbad sa problema. Muhatag kong example. Una sa ta diri sa pangkalibutan, maayo daw ta ani. Nakahinumdum ko ag sa elementary pa ko, sa dihang gamay pa kaayo og sweldo ang atong mga teachers. Naay sideline ang among mga teachers aron madungagan ilang sweldo. Ang ilang buhaton, magdala sila sa eskwelahan, lumpia, ice drop, ice candy, yema, banana Q, juice, tanang pagkaon. Muingon dayon among teacher, walay mo gawas panahon sa recess, dirira mga untanan, aron mahalin ang iyang pagkaon. Bright si ma'am. Maantigo si ma'am, maunay pasabot sa Ginoo, basta pang kalibutan, bisan unsa nato ka pobre, dili ta magutman. Kana ganing makililimos, makakaon gani, maantigo ta mangitag kwarta. Pero sa pikas bahin, maghisgot gani ta og espiritual nga butang, diha ta apiki. Diha ta dili kaayo bright. Example, naa kay asawa, naa po kay mga anak, naa kay pamilya. Gitintal ka sa yawa o gihunghungan ka pangitag lain kay ang imong asawa ga ukol-ukol na ng bilbil, dayon wala na iligo, baho na kay glawas, dayon dili na gwapa, dayon sabaan kaayo, sigilag pangasaba. Tagaan dayon ka sa yawa og sexy, buutan, hamis. Kabalo ka nga sayop na adultery is a mortal sin. Pero nadala ka sa kalami sa tintal sa yawa, maunang daghan kaing broken families tungod anak. Anyat kanang mga tawhana, mga professionals, mga bright, mga dato, professionals, na mga titles. Pero when the devil tempts, mawala ang atong ka-professional. Na uban, professional kaayo, makadungog og istorya, musabay sa chismis. Anyat sa iyang ka-professional, he or she should have researched kung sakto ba ang iyang nadungog nga balita about another person. Pero kay mas lami manang tintal gyud sa yawa, maunang makapawala gyud sa kaprofessional. Mga igsuon, maunay pasabot sa Ginoo. Basta pang Ginoo gani, basta espiritual, dili kay ta bright, dili kay ta maayo mangitag solusyon. So mga igsuon, timan ilang nga bright kaayo ang yawa. So, kung niingon ang atong Ginoo nga maayo paning pangkalibutan kay magpangitaan natong solusyon, then we will use that method. So kung gitintal ta sa yawa, maayo pud unta ta, maantigo pud unta ta mangitag solusyon nga di pud ta madala sa maong tintal sa yawa. Atong atbangan iyang ka-bright. God bless.